adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mirian, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Taga gihulngan ni Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Apan dili gyud ni akong suliran. Sa ako kining bayaw nga babae. Igsuon sa akong nabana. Siya si Christy, 30 anyos, o wa pa gyud maminyo. Aron hisabtan, sugdon ko diyang niabot ko sa ila, humami maminyo sa akong bana. Ingon ini ang mga pahitabo. Welcome sa mong pamilya, Day Mary Ann. Salamat kaayo, ma. Salamat sa inyong mainitong pagdawat nako sa inyong pamilya. Blessed day ko, ma. Si Papa di ay. Ah, si Papa po di ay. Pa, Kaloyan ka mo bless sa ko. Diyos. Taga santo. Punta, matagan dahil ko ninyo og daghang apo. Daghang apo gyud pa. Ang. Aron nga, musana yung akong apelido. Apo gyud. Kaya na ako na pa. Hoy, ikaw no. Mura ba Sige. gyud ikay mga anak no? Maog yun. Laliman lang uroy mo na mong mga babae, no? Nga matag panganak yun baya na mo. Nagresgo mi sa among kinabuhi baya. Pero hatagan gyud mo na mo og apo maoy. Pa. Pero dili ko kapasalig anang daghan. Uy, naa ka man day diha, Christy. Apil dire sa among istorya, oy. Madto pa ko sa tindahan ako, ma. Way mo bantay. Mary Ann, karon nga ni anak ka sa amo ba? Pwede ba nga tabang-tabangan ko ninyo og bantay sa akong tindahan? O sa pagpangumpra sa ginhulngan ba? Oo, sige, sige ti Christy. Timing, kay gusto kong mangumpra og ma. Kuyog ta ha? Okay, sige. Kuyugan ako si ti Christy Brindo ha. Kay naasab ko'y paliton nga mga personal na mga gamit. Ay, kita og paagi nga makalaag ay. Oy, Brindo. Ay, kung nang seloso kang pagkatao, ha? O gusto nimong taguan lang ng imong asawa din hisbay? Ayaw anak dong. Palaaga pa nagsa ng imong asawa. Total, imong maguwang mambitay kuyog, anak. Wala problema na maoy. Si Ate Christy bitay ang kuyugan. Amping na mo ha, langga. Dagana sa atong gikumpra Ate Christy oy. Kausara man ko gusto sa kasimana mangumpra. Maong tingob-tingob sab. Lingkod, ipadaplin lang ng atong mga kinumpra. Dagko gid siguro ka og ginansya anang inyong tindahan Ate no. Kayo man ato pangumpra, niamang kita mga una ning nindot nga kananan. Bingo kay mahal gid siguro ni dinhiti. Pagsaray mga on. Igo-igo rugod po doon akong ginansya. O makasuportar po ko nilang mamagpapa. Kay wa pa bayasad ko'y pamilya. Ay, tuod ay ti. Maguwang pagod kang Brendo nga akong bana. Apan, nga na tuod ti. Nga umang ka maminyo. Manahinungdan nga, gikuyog ta ka ni akong pagpangumpra karon, Mary Ann. O gidain ning usa kami nga restaurant. Kay doon ako'y sikretong isulti nimo. Ha? Sikreto ti? Unsa man unta na? Sa pagkatinuod lang, gikapoy na kong tago inis akong kaugalingon. O gusto unta kong magpakonsulta anis doktora. Doktor ti? Kinaunsa man di ay ka? Doon na kay sakit? Sa pagkatinuod, Mary Ann, uwa pa kumadaka. Ha? Ang buti mo ipasabot. Wa pa kaduga? Wasap ko'y suso. Wa ko sukad mamukol. Ha? Sa imong pangidaron ate?
Wa pa ka mo dalaga? Nasyak ko sa gilibil sa maguwang sa akong bana nako. Kay karon pa masad ko makadungog nga may babae di ay sama niya. Mas maguwang pagod siya nako. Apan tinuod nga wa pa siya mamukol. Gifake niya ang iyang suso gamit sa mga padded nga bra. Ug wa sabdi ay kuno siya sukad girigla. Unya, Gusto na kay ko makabato ng pamilya, Mary Ann. Makaanak. Apan ang saon. Ate Christy, Maibog kay ko sa akong mga kabatch, sa akong mga classmates sa una. Nga iyahay lang og post sa Facebook nga gikasal na. Nanganak. Apan ako. Hangtod karon. Wa pa gyud taon. pero may nanguyab na nimo te. Doon na unta. May gusto untang mamisita apan dili ko moatupang. Kay, Para unsa pa man. Ato bangon ako. Unya kun magkauyab na mi. Magkasabot ka siya sa akong sitwasyon. ha? Magsakit-sakit lang niya ako sa kundughan kung biyaan o buwagan ko niya. Kung madiskubrihan sa kung mauyab nga ingon ko ini. Nahibaw si mama ninyo, anite? Aw, si mama ba? Maawa akong musulti ni mama. Maong nagtuon na si mama ang hangtod karon. Nga tumboy ko no kung maong wa ko makauyab. Unsa? Nimo lang ko may kaisog nga musulti ni Mary Ann. Unta katabangan ko nimo. O maubanan ko nimo nga makapakita og doktor. Apan kinahanglan pa gyud siguro kung magtigom og igong kantidad. Aron lang masusi kung unsa ning akong kahimtang. Ha? Day, Mary Ann. Lalaki ang unat ang anak. Matinuod yun ang pangandoy ni Papa nga musanay ang iyang apelyido. Mary Ann, congrats ninyo ha. Brendo, may anak na gid mo. Ate Christy, ni Adi ay ka. Day, gitabangan tang ti Christy sa ubang beranan sa imong pagpanganak, Day. May pamuday. May anak na mo si Brendo. Ate Christy. Naluoy kay ko sa maguwang sa kumbana. Gusto gid unta kaayo niya nga maminyo og makaanak. Apan ang iyang sitwasyon ang nakababag. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Ning akong pagsuwat, 30 anyos na ang maguwang sa akong bana. Apan nga nung wa pa man siya rigla ha. O wa sad siya suso o wa mamukol ba. Unsa man ni nga klase sa abnormalities? Naabag yung babae nga ingon ini? Ikaduhang pangutana. Karon ba kusukad makadungog og ini nga kahimtang sa usa ka babae? Matawag ba kini og birth defects? O posible nga kaliwat ni nila? Posible ba sad nga mahitabuon niya ni sa among anak sa kumbana kung makaanak mi og babae? Unsaon nga makalikay mi ining makaanak og sama niya? Ikatulong pangutana. Naluoy ko sa akong bayaw. Gusto kaayo siya nga makabaton og pamilya og makaanak. May chance pa ba nga madalaga siya og makaanak? Unsaon?
Ikaw pa to katapusang pangutana. Mga pila man sad kay magasto aron nga manormal ang akong bayaw. Kuno galing may paagi man gyud nga reglahon pa siya ug makaanak. Asa man nimo duol ug makatabang namo kung dako gyud ang gastuhan. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary Ann. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa mga problemang punto behavioral, emotional, psychological. Usaman ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Nag-train gyud ko niyan dito sa Manila o dito sa Amerika. Tindaghan ang adik-adik po dito sa Amerika. Mga cocaine nila dito. No, lagi na maganto sa pamilya ko na adik-adik nga membro nga di magyud tinaod, no? Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga do not pray for an easy life. You pray for the strength to endure a difficult one. Nga, liso, mag-isayo na ning kinabuhi. Bisag pagpunit og papel na nahog sa yuta. Mubel pa ka sakit pa mong hawak. Kung aging sayon, puros ni lisod. Masayon lang ning mga ginabuhato na to aning kinabuhi kung imong hatagan og panahon, exert effort, focus para nga ma-realize kung unsa may gusto nimong mahitabo nianing kinabuhiha. Ha? Saray may atong kinabuhi, we only live once. But if you do it right, once is enough. Ha? Tora good. Ha? Tora good. Naay mga frustrations, naay mga kalipay, naay mga kasubo, kay mao lagi na dili matuman ang imong gusto diha dayon anak magyud bati mo gayog unsa imong gusto matuman diha dayon kay kuanon murag magic po'y thrilling may na po'y thrilling gamay masin pa di ay sa sunod musugot na. So ato matatampo karong adlaw si Mary Ann, 20 years old, minyo taga Gihulngan, Negros Oriental. Wow, kumusta naman day mga taga Negros Oriental, no? Hinaot nga okay na mo dia sa Negros Oriental. Sikat man kay mo dia, no? Pirmi mong headline sa atong mga newspaper o sa atong social media, no? Ginhulngan, Negros Oriental. Kana ba pa mo ko kana ani? Pero kalabay tayo sige mo ko kana sa Negros. Of course sa Dumaguete City, no? Na San Carlos City, sa Bais, sa Valencia, kana nako diya. Pero kanang problema ni Mary Ann, may to kini sa iyang bayaw, sister-in-law, igsuon sa iyang bana nga si Christy. 30 na anyos na ang panuigon, pero wa pa kuno magrigla. Mao na itong nabati ginag sa drama. So, kumusta na ba yung mga taga Negros Oriental, mga taga Valle Hermoso, Tabon, Valle Hermoso, Negros Oriental, mga Castañeros family. Mustan mga Castañeros family. Gisuwat gini nila na. Si Alje o si Alvin Castañeros, si Lupa Pitulan, o sari Cadornos family sa Bayang, gikan kini ni Badin Pitulan Castañeros. Musta naman mga taga Negros, no? Mga Duran family diha sa Dumaguete City. Kay balo ko kay kausan ng anak kong Dumaguete City naman to'y ako nabasahan Duran na ang apelido Duran. So nga to sa masito akong middle name is Duran. So I am Dr. Rene Duran Obra. Duran akong middle name. So parente tingalita sa bitaw na mga taga Leyte nga mamarinte. Ingon na yun si Edna Obra. Rene na marinti na ito nga taga Mindanao. Si Ricky, basta obra ni siya, langkaw na yung apelido karon kay mother side man sa akong lolo.
nangumedya ko ni Edna Obray ko nga gwapo magani yung Ricky Lagkaw. Gwapo no na ikaw lagi kay dili gwapo, dili na to parente. Komedya lang bita. Pero ang pagkagwapo kagwapa sa tao dili naman sa iyang itsura, kun dili malumo ang kinaiya og kasing-kasing. No, mo pinakanindot, gwapa naman unya, sig pamakak. Di mayo, okay? Nga saba ba ko? Nga saba. Ay, atong balikan ni problema ni Marian, nung siyang bayaw o yung sister-in-law, no? Nga si Christy. Masa nabati na ito na sa drama, hantod karon 30 anyos ng panuigo ni Christy, wala pa gini siya gagrigla. Wala pa gini siya namukol iyang boobs. Sa makuloy mahimong mga hinungdan sa umang buhaton, sa may itambal. Manganak ba kuno ang tao nga wa magrigla. Kunya sa umang pagdiagnose sa may itambal mo ni mga pangutana ni Miriam, no? Ako Miriam dili ba ako ubigay ni pero ni agi may ubigay ni, no? Tingistik tahat ang mga maestra sa ubigay ni magkurog-kurog kag di nakakaibaw mag-IE og pila na ka CM ang dilation sa opening sa birth canal, mao lagi na po ko naibal ning about the ubigay ni problem pero dili ko ingog expert pareha sa mga ubigay gynecologist, no? Sa ginhulngan Negros Oriental, I'm sure nga na nagi-practice diya sa mga ubigay ni, no? Na diya si Liway Intiensa sa Toledo City, o mutabok mo sa Toledo City, no? Na diya silang Dr. Lord Musot, no? Diya Toledo City. Okay, so kini nga minorya, pasabot na nga minorya nga wala na magrigla ang usa ka babae, no? Of course, babae, wala may lalaki nga magrigla. Bisag bayot ka, di magrigla. So, na primary o secondary nga aminorya ang tawagon. So, primary, wag yun maagig rigla. So, kay inang maabot ng mga 9, 10, 11, 12, usually madalaga naman ang babae. Pero moabot ng nang edad sa babae o 15, yung pagyapon magrigla, mo na gitawag na to primary amenorrhea. Okay? Now, kasabot mo ni Anay, akong explicar, ni kamot na gyupon ko. Kaning secondary amenorrhea, ang babae, ning agi nagrigla. But for some reasons, ning hunong ang iyang rigla. O tulo kasunod-sunod nga mga buwan or more. So, mauna nga mag-secondary amenorrhea. So, normally, magod, ang babae, dili na magrigla kung siya buntis. Of course, pagrigla kung nagbuntis siya o nagpadidi, nagpatutoy siya sa iyang baby or naabot na siya sa pangidaron nga magmenopause na siya. Usually mga late 40s and early 50s with the mean age of 52 or naaba siya health problem like PCOS or polycystic ovarian syndrome or ovarian insufficiency o naaba siya cyst or tumor or naapoy mga babae nga naay family history nga dali gyud magmenopause. Genetic ba? Murag genetic. Ang atong mga babae nga overweight or underweight, nga na anorexia nervosa, o katong mga athlete nga, kayo, kanang lihok kayo, so, daghan mga track and field runners, nga di na magrigla, mag-amenorrhea, extreme exercise ba. So, maana siya nga, mga hinungdan. Kaya sa symptoms of course, di na magrigla, uban na ni, mulabad ang ulo, kunya, dili ma-develop ang ilang secondary 6 characteristics. So, muna nitabo ni Christy, Marian, na imong bayaw, imong sister-in-law, wala gyud ma-develop ang secondary 6 characteristic, kay maybe, of course, this has something to do with the level of estrogen and progesterone. Ano siya yung mga problema sa pagtanaw, uban ani, mulabad ang ulo, mawagtang ang mga yung buhok-buhok, tumaon niya ang mga mahimong hinungdan. Hormonal disruption ang problema. So kung wagi ni siya muagi og rigla, mahug ning problema sa imong bayaw, Marian, nga si Christy, og primary amenorrhea. So man kay mahimo ani ang mugay ni gud ani mahimo diagnose, no? Kay naman sila mga kahimanan, kay kung naagi po tani siya og rigla nga nahunong kining mahog ning secondary amenorrhea. Problem ani kay kung wa ka magrigla, ang ovulation na po'y klaro. So ang problema kung walay klaro nga ovulation, wala say chance nga magka-pregnant, no? Ma-infertile sa ang babae. So mao na ang mahitabo, no? So, sa pabaya akong sultihan about amenorrhea, naapoy gitawag na to prolong nga menstruation. Normally magod ang duration sa menstruation every 28 days or 30 days.
O na, normal. Tapos mga babae nga mulampas nag 35 ka adlaw, wa pagyapon magregla. So, mo nang kinahanglan ni siya tanahon sa ubigay ni kung unsa may hinungdan. Gitawag na to ni siya og late period, no? Tungod atong ipahingalan nako basi overweight or underweight kana mga babae nga nag-anorexia nervosa nga skin and bones na lang posible nang dili na magrigla. Okay, treatment ani is sa ako na ibalan lang ha, pero wala na ko na gina-practice kay dili man ko obigay ni estrogen replacement therapy, estrogen replacement therapy. O nako ma-share lang ako lang i-mention kining clomiphene citrate, no? Maka-trigger na siya ovulation. Ngadto sa mga babae nga nag-secondary amenorrhea. Sa primary amenorrhea, kinahanglan gani siya gi-diagnose properly kay basig genetic, no? Nga may genetic natay mga gitawag og mga chromosomal abnormality, no? Mga kuan na ko mga Turner syndrome. These are mga terms nga to sa mga estudyante naminaw na to karon. Naay gitawag og Turner syndrome. Na usas mga hinungdan nganong dili magrigla ang usa ka babae. Alright, inaw kasabot ka sa akong speaker nimo Marian dia sa Gihulngan Negros Oriental. May tungkol sa problema ni Christy nga imong bayaw wa pagyud magrigla. Go and see OB-gynecologist dia sa Negros. I don't have an idea unsa ni siya kalayo sa Dumaguete City, no? Wa pa po kana nang Gihulngan. Ug popular kay ning inyong lugar. So, once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much from all of us here sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide. Salamat kayo. Hasta la vista. O hangtod sa sunod higayon. Bye-bye!